back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Kaniyot lang. Mag-istorya o nata, Budiday. Nata importanteng istoryahan. Aw. Ay. Sige. What is that, Manday Mera? Dali. Arita sa kong kwarto magsultihan ay. Magpaabot ko ni mo, Budiday. Ha? Inang niya ko kung manlakaw na kita. Oh, Jer! Unsa nang imong isultin nako, Day Mera? Koan, Budiday. Mahitungod di sa yawi. Ha? Oy, sayawi di ay? Oh. Koan ba? Nabala ka magukunin mo nga samtang naan na ni mo yawi ha. Basin og makahatag unya na ni mo kahasol ba? Aw, Manday Mera. Ay, wag yung gaya nga ikabalaka ng yawiha ay. Kay ako naman siya nang giyatag nga to nito Rebiyaw. Ha? Mao ba? Imo na din gihatag niya? Oh, ang ba't ay nga no siya nag-interest kay siya itong yawiha? Oh, maayo hinuon niya tuan na din niya. Nahibong gyud ko. I wonder kung para asa gyud tong yawiha. Na, ayaw na nagunaw na ang yawi. Ang importante nga gihatag na din mo niya. Ay, pero abi ni Mamer, Hmm? galagot gyud ko nito Rabia ay. Kay, bisugon sa una ko, mubalik magigyapon sa dinis inyong lugar. O, wa na gyud gani ko niya ilang asawa. Sagdi lang, Budiday. Bahin ang mga butanga. Basin og makatabang minimo aron, amo siya matambagan nga muuban na nimo. Mao gyud na akong panghinaot, Day Mer. Kaya hangtod karon no. Di man siya mo angkon ay, nga iya kong asawa ay. Kay lagi ko no ang iyang kalag, mo nas Arthur raw, og di na ko no si Torebiyaw. Sagdi lang. Mubalik ra lagi na nimo. Kaming tanan dinhi andam gyud kaayong mutabang nimo. Ay, thank you. Thank you kay ninyo, Day Mera, ha. Og agi-isip, yun na ko nga dakong utang kabubuton ninyo ang inyong pagtabang rin ako. Mayo, kay nihapit yung ka din karon Budiday. Ako ginisang gihatod karon din hidindo. Kaya wa man isa kauli gahapon sa amo. Salamat kayo, Tito. Way sa pa yan. Bueno, mahimo bang biyaan o namin ninyo? Tungod kay na ako'y importanteng isulti ni Budiday. Sige din. Adto lang na ta sa veranda na jere. Sige. Biyaan daw na mo ha, dindo. Salamat. Salamat, Tito. Tuloy. Ay, unsa man ng imong importanteng resulta nako din daw. Kuan. Mangumusta lang ko nimo kung unsa nay imong kahimtang karon. Aw. Okay raman ko din daw. Medyo nabala ka lang ko kay lagay. Wapag yun mo ulit si Torebiyaw sa amo, Nakasabot ko sa imong gibati. O mo nay gusto sab namo nga masolusyonan. Ay, nagpasalamat ko ninyong tanan din daw. Tungod sa inyong matinodan ng pagbate nga mutabang yun na mo. Kuan, ang pagtinabangay, mahinungdanon kayo, Budiday. Ug mao kanay among tinuod nga mga kinaiya dinhi sa lungsod. Tanguhay. Ay, nakadrag ko ninyong tanan din hey. Pero tuod ay, Budiday. Kuan ba? Kanay, bahin ba itong yawi nga natagak ni mo gahapon? Kumusta naman to? What? Aw, katong yawe. Ni aw-aw manoon ka.
Kuan, oo. Nindot tong yawi hada kay unique og style. Dili man to unique ay din daw. Dito unique. Natural naman to siya design gold. Ay, kuan, ganahan ko siyang purma. Hay, ganito. Pwede bang amutanaw kong balik at budiday? Ha? Aw, kuan rabad din daw. Wana din ako. Ha? Wani mo ba da? Wana na ko din ay. Ako nang gihatag. Ha? Imong gihatag? Kinsa may imong gihatagan? Aw. Akong gihatag ni Trivio. Unsa? Imo din gihatag nito review? Aw. Akong giulin niya. Kaya iya magitong yawe. Maobre ay? Oh. Pero, tapa. Ata pa? Ganun interesar magkatong yawe hagad. Hey, kuan, gayon lang. Kay ganahan ko sa iyang purmagod o sa iyang kolor. Kay may pagka gold. Aw. Aw, sad. O bitaw, ay kabula ka diti ka pa ako na ay. Kuyawan ko ba? Adlokon ka ay. Kuyawan ko. Pero, Oh. bronze raman tong yawi hagad. Bronze. Oh, bronze. Bronze, sabot ka. Sayang. Kasabot ko ng Sayang? bronze. Sayang kayo. Anong sayang man? Sad ko. Wa budiday, wa. Ganahan ko nga doon ako'y koleksyon ng mga yawi god. Aw. Yawan pa nimo. Uy, ganan day kag mga ingon adto. Aw, kung gusto ka, naman ko'y karaang yawis amo. Wala na ko gamita. Hey! Nahan ka? Ay, mas ganahan ko atong yawi habo diday. Ganahan kay ko adto. Kung mahuwaman to ni balik ni Toribio ba? Pakita niya ko sa bato ha. Kay pwede man to nato nga paduplikitan ba? Muhatag lang sa buoni ako nimo pahalipay. Na, ambot lang ay. Ambot lang kung magkahuwam ba ko adto. Ay, kung makaigayon ka, Budiday, mas mayo nga, di lang ka managi, Toribio ba? Dritso, sikreto alang kuha o niya, ihatag din ako, ha? Kay ako raman ang iuli ni mo. Gina. Aw. Sawayan lang nako din daw ha. Sawayan lang nako. Basin og ako na itong makuha pagbalik. Salagot kita pa makuratan. Ay, lagi. Okay. Muhatag ko ni mo, dakong kantidad, isip pahalipay. Basta, makuha to ni mo pagbalik. Oh, asa naman si Budiday, tay? Milakaw man to. Oh, kalit. Sorry. Milakaw man. Sindulan ako. Milakaw man to. Adto sa iyahang kaila. O bisa adto nga mubalik ra siya dayon. Unsa man day tuyo ni Dindo tay, ni Budiday? Ay, nahibaw na ka. Gustong sandindo nga matabangas budiday. Mindset ba? Mindset. Kay kadto gusto review, nasudlan tog panuway. Tinuod gid ka na tay nga panuway ang misud sa lawas ni Toribio? Lang panuway. Panuway. Oh, Panuway ka to siya panuway. Kaysa di ang ako tong giwisik ka bindita, karaktiludagan. ang panuway. Ang dili ka to siya ka, nasudlan mo panuway. Kato nasudlan panuway. Aw, Miaso mga ganito, ikaw tay? ang panuway. Ang Aw, ang panuway. Unya, tay. Kung sa masay matabang ni Dindo, tay, kung napanuwayan ka naman. Napanuwayan. Napanuwayan story mo. Dako kay matabang si Dindo eh. Ha? Panuway. Katong panuway ba? Daghang tog barkadas Dindo nga posibleng makapugong ni Toribio. Makapugong. Tay. Ito. Di ba, tay? Pari magikinahanglan kung mapanuwayan ang tao, tay? Pare lagi. Oh, lagi. Pus Dindo lahi man to. Lahi ba yung pagi nga? Makatabang sa Toribio. Oh, usam sa iyang pagi, tay. Awa na ko may bawa na. Kung sa yung pagi, may magbaritis ta. Di mo ta maritis. Basta kay dako og matabang si Dindo atong panuway. Unsa ka nang tabangan, no? Duda bi ako anang Dindo nga kauban ra na sila siyawa. Ha?
Yawa? Oh, Yawa nga gustong manghil? Upa na sila lagi, tay. Kauban na sila. Hila mo, Iliming! Hal ka lang. halo. Ikaw, no? Kung wag kay masulting nindot ba, batong nindo ba, wag kay masulting nindot. Paghilom lang ko, no? Mindset ba, mindset? Ayaw pagbutang-butang istoryang way lami. Uy, murag na ay tao. Nagitaw, sige. Bitaw. Mer! Tay. Mer! Unsa man? Dinilang mo, kaya kung sasihon, kung sikinsa na sila. Oh. Hi. Hi. Oh, come on. Niya na yung nagpaingon din ito. Niya na. Purbida. Purbida. Diyan ako layo, ha? Unsa man ni siyang bidapur. Ikampo Si na. Jerry na sa misukat na to si Malasa. Ay, ako layo. Kabantay ba kung maldito nito na? Maldito. Ay, maldito na naroon. Kamo na sabdi ay. Mayong hapon, Bradgery. Unsa may nakaayos hapon. Ayaw na sa Bradgery. Mahimo bang modayon me? UIT. Yun na. Ay. Unsay inyong toyo. Ay. O, pagalit. Katunay. Gihubad mo tayo. Kuwang. Si Mirasol unta nga mong toyo, Brad. Wa din he. Oh, uy. Tam lagi ang yung kutsi, Bradger. Geng nang wa din he. Ngano mamugos manggid mo? Unsa ato? Ay. Uy! Uy, niya malagi, Bradgery. Ay! Hi, Mer! May hapon ni mo dia, Mer. Kamo man day na Lucio. Toribio. Kami intaw ni Daimir. Wa mi mo dawat og buwisita karon. Ay! Balik mo sa inyong agi kay wa mi mo dawat og buwisita. Tay, kadiot lang. Atay ko na. Atay. Unsa may inyong toyo, Toribio? Ikaw tayo among toyo, Mer. Importante lang kayo. Kadiot ra ba ng inyong toyo? Oo, kadiyot ragyot ta kayo, gyud. Kadiyot ragyot kayo. Buwang Bueno. sa ilong. Oh, come on. Sige. Dayon mong duha. Ay! Mirasol ngano gud ni. Tay, padayon na lang sila, tay. Dali siya. Dayo na ta siya. Salamat kayo, Daimir. Ay, napalaga, Bradgery. Dinhi lang una mo, tay. Lucio. Kay kami ni Toribio. Ato mis unahan magsultihan ay. Tapa. Ay, sige, tapat. Tabar ko na Mirasol. Unsa man gid ning imong gibuhat? Tay, kalma lang, good. Di bitaw na sila magdugay. Bitaw. Di mo yung magdugay tay. Ay, Bradger. Ayaw pagtatay nako. Bugalon. Bugal. Brother, anilang pa din eh. Pasagdahan lang una nato sila. Oh, come on. Ayaw mo pagsunod na mo, ha? Dinhi lang yun mo. Anilang ta. Ako gani ang mahinayak ninyong duharon. Bantay lang mo! Ha! BJ! Sabla! Brother! Mitubay pa man. Ano mo matog na sukon ito? Ayaw na paglakaw, oy! Mag-istorya una ta! Pagbudbud yung mo! Ay, isog yun ni si Jared, ha? Oh, come on! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!